sa atong alpabeto nga binisayang sinugbuanon. Ang tingog niini kung litukon mao ang A. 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 Mga butang nga nagsugod sa tingog nga A. A. Alimango. A. Ambulansya. A. Album. A. Apa. A. Atis. A. Atsa. Karon, pagkuha og papel, isulat ang imong ngalan sa pinakaunang linya. Sa mga mosunod nga mga linya, sunduga sa pagsulat ang mga letra nga A nga anaa sa ubos. Kinahanglan nga masubay kini sa sakto nga mga linya. Ug samtang gasulat ka, lito ka ang tingog sa maong letra. Pun-a ang usa ka papel sa letrang A. Pagkahuman, kuhai kini og hulagway ug ipadala sa messenger sa imong maestra. Ang letra nga M. Kung lamian ta sa pagkaon, makaingon ta og mao kini ang tingog sa letrang M. Pagkuha og papel. Suwati sa imong ngalan ang unang linya. Sa mga mosunod nga linya sa ubos, sunduga pagsulat ang letra nga M. Pun-a ang imong papel. Kinahanglan nga masubay kini sa sakto nga mga linya. Ug samtang gasulat ka, lito ka ang tingog sa maong letra. Pun-a ang usa ka papel sa M. Pagkahuman, kuhai kini og hulagway ug ipadala sa messenger sa imong maestra. Pagkat-on sa pagbasa. Lito ka ang matag letra nga anaa sa ubos ug isumpay ang ilang matag tingog aron mabasa nimo ang matag silaba. A. Ma. A. Ma. Mama. Am. Am. Ma. Ama. Ma. Ama. Ama. Ma. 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 Ang mama. Ang mama. Ang ama. Ang ama. Mama. Ang ama. Ang mama. Ama.